Praise the Lord, dalago ng Diyos ng kagabi ang pangigsoon. Nasa kami mag-inabit kaninyo sa Diyos, pulong sa Diyos. Inaot kong matapos sa kadato aniya karon sa maayong panlawas, maayong nauna, o ganaan naga kinabuhi nga malipayon uban sa presensya sa Diyos. Busa ni kagabion mga igsoon, angay og takos kay atong Dios nga pagdaygon og pagaymayaon tungod kay siya sa tanang panahon ana siya nagapanalangin og lauban kanato. Bisan sa atong kahimtang sa atong kapanahonan o sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Anaa ang kadaghanan sa kagul-anan, kabalaka. Tungod kay ang maong hulga sa maong mga kamatay anaa nagapabilin pagyapon. O kita ulahan kita nga nagakinabuhi, nagapuyo nga ang Dios nagapanalipod kanato. So mo kini ang atong panahon karon nga atong paymuslan ang atong kahigayunan aron ang atong kinabuhi mulambo o makakabot kita diha sa kasiguruhan sa atong kinabuhi. Mo na nga ning kagabion mga igsoon, subuti kami nga magahisgot sa pulong sa Dios o kamumuduyog usab kanato. Ingon nga kita nagkinahanglan nga magatubo diha sa iyang atubangan sa iyang presensya nga magatubo ang atong kaybalo o ang atong kasayuran diha sa atong Dios. Tungod kay mao kini ang gitingwa kaniya nga dili kita malaglag tungod kay ang iyang mga katawhan nalaglag tungod sa kakulang sa kaybalo, o ang iyang mga katawhan nangabihag, o ang iyang mga halangdon nga mga tawo nangamatay tungod kay nagasalikway sa kahibalo. So morning kagabion mga igsoon, atong paningkamutan nga ang Dios ning kagabion mo'y magahatag kanato sa langit nun nga kaalam ug kahibalo alang sa atong kinabuhi nga kita magahimo sa pagpangandam alang sa mga umalabot nga mga butang ug panghitabo. Tungod kay ang atong kinabuhi ug ang atong kaugmaon kinidili kininato matagna, tungod kay ang matag-unya puro man tanghaga o puro abot sa atong kinabuhi. Bisan pagada plano ka nindot kay mong plano sa imong kinabuhi mo ison nga bisan pagkaron sunod oras magaingon ka nga doon na ako'y mga maayong gipaabot nga butang apan wala nimo damha, dili pud nato madahom nga kung dili ra ka makaabot anang mong takna nga imong gipaabot nga dunay daghang mga maayong butang kun dunay may dapat. Muni nga ang atong kinabuhi kinahanglan nga atong andamon sa kanunay ug sa tanang panahon. Tungod kay ang mga panghitabo sa atong kinabuhi dili gayud nga tagna o sama sa kinabuhi o sa kamatayon nga moabot sama sa kawatan nga walay taong masayod nga ang kawatan mosulod og magapangawat. Mao ni nga ang gikinahanglan lang nato nga kita gikinahanglan nga magtuon alang sa pagpangandam sa atong kinabuhi. Kay daghan karon nga nagatuo nga sila maayo ng pagkabarog apan ang pulong sa Dios naga-warning kanato nga niadtong nga tawo nga nagdahom nga maayo na nilang pagkabarog magbantay siya basin mapukan siya. Mo ni nga but pasabot dili gyud ta magsalig nga kita maayog lawas tungod kay walay gipili ang kamatayon. Daghang maayog lawas nga namatay nga wala maskit. Daghan maayog lawas kondisyon ang lawas nga wala na makabangon,
wala na ka makamatag gikan sa iyang pagkatuloy. Ug daghan pud karon nga nagtinga nga wala gyapon pa mga mamatay nga naman tungod kay ang iyang kinabuhi wala pa kuha sa Dios. Mo nga sa atong kinabuhi nagingon si Apostol Pablo nga alang kanako ang pagkabuhi mo si Kristo ug ang pagkamatay mo ay pagdaog. Nganuman tungod kay sa tanang panahon siya nag-andam sa iyang kaugalingon. Ug nagingon ang mga panultihon ayaw pagpasapon ug ayaw pagpakuha sa kamatayon nga ikaw walay Dios o walay Kristo sa kinabuhi. Nganuman kay kun ang tao nga walay Kristo siya walay Dios o siya mamatay nga walay Dios, pagabandawon siya nga walay Dios, ibutang siya sa dapit nga tuwa dito ang tanang tao nga wala mag-alala sa Dios. Mao ni mga igsoon ug asa ka nang mao dapit, mao ka nang dapit kaning mga gitawag ni Ginoong Hesus Dios Mateo 25 nga kamong mga tinunglo palayo kamo ug adto kamo sa kalayo. Mao kana ang infierno. So gisgutan na kanato kaniadto nga kinahanglan nga ang matag usa kanato atong hatagag importansya ang kinabuhi nga moy atong gigamit karon. Ngano tungod kay kining atong kinabuhi lumalabay lamang kini. So ato kining paymuslan diha sa maayong mga butang. Mopakaon mo pabisti ganita sa atong lawas mo tumar mata og mga maayong bitamina alang sa atong lawas mo inom patag bitamina alang sa atong utok nga mohatag pag bitamina mo kuan patag bitamina aron lang nga mo puyhag mo bloom ang atong panagway nga naman tungod kay gipangga nato ang atong lawas apan sa diyang atong gipangga ang atong lawas nga wala nato atagi og pagtagad ang pulong sa Dios nga moy angay natong hatagag bili nga tungod kay bisan pag-unsa ka anindot ang imong lawas bisan pag-unsa ka kagwapo nga din ang imong kinabuhi ang imong lawas imong giatiman moabot ang kamatayon wala gyud kanay pili. O bisan pag-unsa ka nindot ang imong lubnganan te ang labing tinuod nindot marmol or unsa ang imong lubnganan gibutang ka pa sa mulusuliyo pero ang sulod diha tukob o walay tao gaganahan mo hikap sa bukog sa patay tungod kay kana mahugaw siya. Mao ni mga igsoon nga moauro gyapon kanay dangatan sa tao. So unsa may angay na tong buhaton nga ang tao mamatay man gyud tungod kay mamatay man gyud ang tao gikinahanglan nato nga ang atong pangandaman mo ang kinabuhi sa kamatayon tungod kay naaman kana ang kinabuhi nga wala nay pagkatapos kay mao man kana ang gitagana sa Dios alang sa tanang tao ang kinabuhing dayon apan ang kinabuhing dayon nga gitagana sa Dios duha ka klase. Unsa ang kinabuhing dayon nga gitagana sa Dios? Kinabuhing walay katapusan diha sa puno sa kalipay diha sa pakiguban sa Ginoo o sa Dios. Og sa atong usa ka kinabuhi nga kinabuhing dayon nga wala nay kamatayon tungod kay gitawag ka na og ikaduhang kamatayon buot pasabot wala nagayoy-gayon pa or time pa nga mabag-o ang imong kahimtang tungod kay mao na kana ang katapusang kamatayon or final nga separation gikan sa Dios nga mao ang eternal condemnation ngadto sa linaw nga kalayo gusupre. Mao kana ang padulngan sa mga tao nga wala magtagad sa pulong sa Dios. Busa si Ginoong Hesus nagaawhag sa matag usa nga siya mao ang dalan kamatuoran og kinabuhi og walay si bisan kinsa nga makadto sa iyang amahan gawas kung pinaagi lamang kaniya. Mao na
kung kita magaila kang Ginoong Hesus o walagad kaniya, magabuhat kita o magadap kita diya sa kamatuoran. O kita magasupay diha sa iyang dalan nga mao ang pagbuhat sa iyang kabubuton o pagtamod sa pagbantay sa iyang mga kasuguan aron ang tinuod o ang atong destinasyon makakabot kita sa kinabuhing dayon. Mao ni mga iso ni kagabion nga mapasalamaton kita ning kagabion nga kitang tanan nga sa atong kapanahon ng karon libre o walay bayad ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Wala gyud kini bayad. Ang imo lang gikinahanglan niya na ang pagpaminaw o pagdawat kung ikaw adunay gugma sa imong kinabuhi nga imong gitagan-an human sa kamatayon. Dili tanang mga kita sa atong ning hinapos nga mga kapadahonan nga mo ang naisulat, dili tanan mga matay ang giingon sa wala ang sulat, dili tanan mga matay sa katapusang mga adlaw, apan ang tanan mga usab. Kung ang tanan nga mga lagad sa Dios mga usab nga naman tungod kay alid-an sa Dios ang imong lawas niya ng dili na madunot. Gitawag ka na sa English term nga incorruptible body or glorifying body. Glorifying nga diha mao kana ang musugat sa Dios didto sa kapangyarihan. Mao ning kagabion mga igsoon. Kaya kinahanglan niya ato kana nga ato kini nga hatagan og dakong pagtuga-tagan sa atong kinabuhi. Nga naman kay duna nay ihemplo nga gihatag sa Dios sa maong kinabuhi luyo sa kamatayon nga si Lazaro ug ang taong dato nga ang iyang kinabuhi dinhi sa taong dato perting hayahaya. Nagbuhong siya sa lami ang pagkaon sa mga mahalon nga biste nga nindot nga pamuyo o kinabuhi. Apan ang taong pobre nga si Lazaro puno sa kapangandoy o puno sa kabahong o sa kagutom. Apan aduna siya kasing-kasing nga may nadlukon sa Dios o nag-aalagad siya sa Dios. Nga makaigon ka nga anong ipasagdan man sa Dios nga nag-aalagad pa siya o diha nga paagi si Lazaro na luwas tungod sa iyang kahimtang. Nga naman bisan sa iyang pagka pobre doon na siya'y kasing-kasing nga madinawaton sa iyang sitwasyon o nag-aalagat daga may nadlukon siya sa Diyos. Muna nga nangamatay sila mga igsoon. Ang taong dato nga wala magunahuna ug unsa ang maayong angay buhaton alang sa mga kabus nga sa iyang pultahan, sa kabus nga naglingkod sa iyang pultahan. Yes, guwa. O sa diyang namatay na sila. Nakaila siya nga sakit. Nga gisugo pa niya ang si Abraham. Nga nakaila siya ang Abraham. O nagaingon pa yun siya. Amahan kong Abraham. Suguwain tan sila sa pagtuslog sa iyang tudlo na tustubig aron ipapunaw sa akong dila. Kaya ako nag-antos sa tumang kainit. Bot pasabot mga igsoon. Na imperno ang taong dato. Mo kini ang atong hatagan og ihimplo sa atong kinabuhi karon. Ngano bisan pagmingon ka nga ako nakaila sa Dios, ako nagahatag og maayong buhat ngadto sa mga tao apan sa kadaghan na nato gibalik nga ang kanang maong buhat nga bisan pa og mao na gyud imong mga buluhaton sa matag adlaw sa tibok nimong kinabuhi. Dili ka gihapon maluwas hangtod nga ang imong kinabuhi
mahugasan ang imong sala ug mapasaylo. Mao kana ang kinabuhi ni Cornelio. Ingon niya na ang kinabuhi ni Cornelio. Mao ning mga igsoon, sa dihang makakabot na kita sa kapasayloan sa atong sala, mahugasan ang atong sala, makabaton kita kaluwasan sa atong kinabuhi, nagakinahanglan paggihapon. Kaya doon ay daghang nagwali nga duhara ang requirement sa kaluwasan, mataw sa tubig ug sa espiritu, daog na. Mga igsoon, doon na pa'y daghang proseso. Gikinahanglan nato nga sundo nato. Kay nag-ingon si Ginoong Hesus, ang mulahotay hangtod sa katapusan, maluwas. Apan ang dili mulahotay, mao gyud siya ay paghukman sa silot. Nahuman na siya og bautismo, nahuman na siya og napuno na siya sa Espiritu Santo, nagtaw sa tubig ng Espiritu. Apan wala siya mo padayon sa paglalagad, bibiya siya. Impas ang iyahang kapasayloan sa sala. Mao ni mga igsoon nga, kinini amoy atong angay natong pagabuhaton. Nga kita mudawat sa kapasayloan sa atong mga sala. O sa atong gisgutan mga igsoon kagabi, nga nagahisgot kita og atong gi-continue ang atong gisgutan nga mao ang tinuod nga magasimba sa Dios. Kay tungod kay sa atong kinabuhi sa atong nasod nga gitawag og Christian nation, wala gyud maghuna-huna og ang atong nagpatik sa atong hunahuna nga sa diyang moadto na ta sa simbahan, mo na kana ang atong pagsimba og dako kayong bakat kana atubangan sa Dios nga ngano tungod kay ang pag-adto sa simbahan dili buot pasabot nga kung nakaadto na ka, ikaw nakasimba. Mao na nga usa ka ehemplo mga igsoon kanang dunay assembly meeting nga tungod kay gusto nga gikinahanglan nga dili lagi siya mahimo nga mapinaltihan, moadto siya apan wala siya maminaw aron lang nga makahimo sa pag-attendance. Wala siya nahibaluan kung unsa ang ilang pagpilian. Mao ra gyapon na siya miadto aron siya dili siya nagpa-present na lang siya sa iyang kaugalingon, pero wala siya kay balo kung unsay ilang gibitingan. Mao pud ni sa atong paggibuhat niya. Moadto ta sa simbahan kaysa tumo nga kita ni simba pero wala di ta kahimo sa pagsimba. Wala tawang gyapon na. Og ang pagsimba mao kanay usa ka bulaton sa mga tao nga niluwas sa Dios. Og nagaingon ang Pilipos 3 nga kita ang tinuod nga magsisimba sa Dios. Unya sa ato day kaugalingon wala day kita makahimo sa tinuod nga pagsimba ngano kay ang atong pag-adto sa simbahan gisayaw-sayawan gikanta-kantahan ang nato ang Dios. Usa mao ni mga igsoon magpadayon kita karon kung unsa magyud ay kani katinuod kining atong pag-alagad sa Dios, kining atong pag-adto sa simbahan. Unsa man gyud ay kining atong pag-adto dito, simba man gyud ay kini og dili. Mao ni nga atong basahon ang atong key verse mga igsoon tungod kay kini atong key verse nagahatag kini nato sa paglamdag dinhi sa atong pagpangalagad. Nagaingon dito sa 2 Timoteo 2:15, palibog basa. Paning kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang himutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Amen. Dalaygon ka man sa walay katapusan, Lord. Salamat ning kagabi o naman. Nga imong gihatagan na usab ang matag usa ka namo ning kahigayunan or oportunidad, Ginoo. Aron ang matag usa makapaminaw sa pulong sa kamatuoran. Nga mao ang imong pulong, Ginoo, nga nagdala sa kinabuhi o kausaban sa kinabuhi. Nga din ikaw, Amahan, ang nagahatag diini sa mga katawhan. Usa ganing kagabion ako nagaampo kanimo, Ginoo. Nga bisan asa mag-abot kining imong pulong karon, Amahan. O
ug si bisan kinsa ang magapaminaw o magadawat ni Ginoo. Ikaw magahatag sa dugang kaalam o kay magaabukbuk sa imuhang kaalam ni nga gikan sa kahitasan. Nga din ikaw magahatag sa mahait nga pagsabot. Nga ang imong pulong motuhop sa ilang kasing-kasing o sa ilang una-una. Nga ilagayong masuta o masabot ang imong pulong nga mao gayon ang kamatuoran. Nga mo'y magahatag sa kisang kasiguruhan sa kinabuhi. Dalaygon kaning kagabi o namahan. Og salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Usa kini mga igsoon ning atong pagahisgutan karon. Mao kini ang continue sa ato ang paghisgutan nga mao ang pagsimba nga tinuod. So ang atong pagsimba mga igsoon gikinahanglan kana kay mao kanay sugo sa Dios. Nagaingon ang Biblia nga simbaha ang Dios diya sa worship the Lord in the beauty of ang yes, sa pagkabalaan o sa pagkatahom o pagkabalaan. Di na ko kamao marambol ang akong pag-istorya. So, diha sa pagkatahom o pagkabalaan. Unsa may matahom? Nindot. Kung sa Cebuano, nindot. Kung sa Mindanao, tsada. O dire sa Bohol, guwapo. O sa Tagbilaran, biyo. Biyo kayo. Muna ang tahom. Muna nga gikinahanglan na to. Simbaho na to ang Diyos diha sa pagkaanindot o sa pagkabalaan. Pagkatahom, o sa waray pa, pagkahusay, mahusay. Mao ni mga igsoon nga sa atong gibuhat, ato bang nahimo ang atong bulaton diha sa atong Dios. Mao nga kita, mao kana ang atong pagsimba, mao kana ang atong paghatag sa Dios diha sa atong kaugalingon, paghalad sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Mo'y giingon ni Apostol Pablo sa 12:1 sa Roma nga nagahangyo siya nga atong ihalad ang atong lawas ang mao ang hinangpunon. Ingon nga halad niya po balaan o hinangpunon sa Dios nga mao ang atong espirituhanong pagsimba. Kay ang Dios espiritu man. Oh. So kita magasimba diya sa espiritu ug sa kamaturan. Busa ang atong lawas mo kini ang atong ihatag ngadto kaniya. Ingon nga kita nagasimba diya sa espiritu ug sa kamaturan ug mao kana ang simba, ang pagsimba diya sa espiritu. Espirituhanong pagsimba. Amen. Oh. Muni nga ang atong pagsimba mahimo na sa bisan asa. Oh. Dili ka makaingon nga specified lang dito, specific dito sa maong simbahan or church. Oh, tungod kay ang iglesia o dito sa templo or dito sa simbahan sa ato pa mo kana ang assemblyhan mo na gitawag og assembly hall. Oh, assembly hall. Tapukanan. Kay mao man kana ang pagtapok sa mga katawhan sa Dios nga magahimog panagtigom. So, mo ni mga igsoon, ug usahay pa, mas malabi pa sa atong panagtigom ang daghang dayeg kay sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang uban gyud wala nay pagtudlo sa mong pulong, gigahay na lang daing adlaw diya sa panagtigom nga naman kay gibuoy gihatagan og dakong oras og panahon ang maong pagdaig. Ang akong pangutana mga igsoon, sa panahon ni Ginoong Hesus, kay si Ginoong Hesus man ang atong panag-inyo sa atong kinabuhi ug sa atong pag-alagad. Og si Apostol Pablo nagingon nga magmaawaton kamo kanamo, maingon nga kami nagmaawaton kang Kristo busa unsa man ang pangutana nato, unsa man ang tinuod niini, og unsa may kabaysayanan nato sa
mga apostoles nga sila naghimo og tinag-as og pila ka oras og pila ka minutos pa nga mga pagdayeg nga wala na sila maghimo og pagtuon sa pulong sa Dios. Si Ginoong Hesus mismo mga igsoon niingon nga kang pagtuon kamo gikan kanako. Pero ang gibuhat karon wala na ang pagtuon kundi pagdayeg na. Mo nagingon nga minoring the major, majoring the minor. Majoring the minor. Mo na nga ang pangutana, kapilaman miawit si Ginoong Hesus. Og dayon naghimo siya og pagsermon. Doon na ba'y mga pag-awit ni Ginoong Hesus nga nagsayaw sila, naglokso sila. Si Haring David nakahimo niya na. Oh. Apan si Haring David layo pa kaayo pila ka generation una miabot si Ginoong Hesus. Og walay labot sa kapanahonan si Haring David sa kapanahonan nato karon. Ngano lahi ang iyang dispensation. Lahi ang ilang pagpaningkamot alang sa ilang kaluwasan ug alang sa ilang pagkamataron. Mo ni mga igsoon, sa atong kinabuhi ug sa atong kapanahonan karon, managlahi kung atong ikumpara sa panahon sa Old Testament era or sa atong New Testament or sa present nato nga kapanahonan. So, si Ginoong Hesus mo'y atong sulundon, sumbanan sa atong kapanahonan karon. Ingon nga siya ang atong Ginoo, siya ang atong magtutudlo, o siya ang atong manluluwas. O siya ang nagahatag instruction sa mga apostoles nga maoy gitahasan niya sa pagpakatap sa pagwali sa maayong balita. Og disaman nato kana mabasa gikan sa panahon ni Ginoong Hesus hangtod sa atong kapanahonan. Na bay mabasa nga nagadayeg sila uban sa pagsinggit, uban sa halos na magdisko, halos na tagpila ka oras. Ang pangutanan nako, kapila man miawit og pila man kaawit or unsa man kadaghan ang giawit nila ni Ginoong Hesus. Doon na ba'y mabasa mga igsoon nga 3, 5, 10, 20, 15 ka mga awit? Si Apostol Pablo nagingon sa inyong panagtigom, kinahanglan nga mga andam na ninyo ang alawiton, ang matag-usa ka andam ng alawiton ang matag-usa. So, doon na nay andam sa alawiton. Muna nga, og mingon ta nga mag-andam, andamon na to ni kining maong awita, kitang tanan mag-andam niya ng maong awita. Sa mga awit sa salmo. Muna nga, kung atong basahon yun mga igsoon, o kapila mag-awit, o pila ka-awit ang awit ni Ginoong Hesus. Atong basahon, og namoy Biblia, basahan ninyo. Marcos 14:26. Marcos Kapitulo 14 versículo 26 ng islat. Ug sa nakaawit sila usa ka awit, nangadto sila sa bungtod sa mga olibo. Pila ka awit mga igsoon? Usa ka awit. Og nakaawit sila og usa ka awit. Sa to? Og nangadto sila 26. Og sa nakaawit sila usa ka awit, nangadto sila sa bungtod sa mga olibo. Og si Jesus mayon gani, kamong tanan managpanibog kay naisulat man kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay og ang mga karninom magakatibula. So nagaingon
dinhi sa atong gibasa. Og sa nakaawit silag usa ka awit. Wala mo ingon og 5 ka awit. Wala mo ingon og 2 ka awit. Usa ka awit. Si Ginoong Hesus nagdala nila ngadto sa pagsakang ngadto sa bungtod sa olibo. Mao ni nga mga igsoon, usahay lang. Mo'y atong gihimong gihimong kadasig nato ang mga awit. Og doon na pagani awit sa mga Kristohanon nga gihimo nga ang tunada gikuha sa kanta sa kalibutan. Daghang kanta. So, nag-ingon ang Biblia, ayaw ka mo pagpahiuyon sa kalibutan. Nagkaanam, basi makaingon mo, unsa old fashion man imuhang pagpangalagad. Kay wala mabagpo ang pagpangalagad. Ang atong Diyos wala mabagpo. Siya pa kaniadto. Og siya ang umalabot. Walay laing Dios. Og unsa man ang atong pagpangalagad, og unsa ang pagpangalagad usab sa mga apostoles sa unang panahon. Kung imong ibag-uhon ka na, mo na dili maayo. Kay nag-ingon ang Biblia, dili ipalahi. Dili yun na siya kinahanglan nga imong padugangan. Matun pang pulong sa iyo. Ang Biblia, dili padugangan o pakulangan. Dili pod ipalahi. Nga naman, og imong ipalahi. Mo nag-iingon sa Galacia 1:6 hangtod sa 8, bisan pag mga manulunda ipatunglo siya. Galacia 1:6-8. 6 sugod hangtod sa 8. Mo ni nga gikinahanglan nato nga ato gyung subayon ang pulong sa Dios kunayson. Sige, basa. Galacia kapitulo 1 sa 6 nga sa 9 mga sulat. Nahibulong ako sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Dili nga adunay laing maayong balita, kundi nga adunay nga nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita may tungod kang Kristo. Apan bisan pa kun kami o usak ba ka manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Sumala sa amo nang gikaingon kaniadto usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Gani sa Apostol Pablo nag-ingon gayon. Nahibulong puto sa natinga siya. Nahibulong ako nga sa kalit bitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Put pasabot dunay nagdalag maayong balita nga lahi ang pagpadapat. Dili nga adunay laing mabalita. Matod pa niya pasulod, dili nga adunay laing maayong balita, kundi nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita tungod kay Kristo. Mo ni mga igsoon nga ang pulong sa Dios nagaingon dili pakuhaan, dili padugangan. Kinahanglan nga kung unsa ang naisulat mao gyud na ang nasulat, ug unsa ang wala may sulat dili nimo idugang sa nasulat. Pero og magdayeg ka diha sa imong panimalay, bisan pa og tibuok gabi kang magdayeg, wala kay kun. Bisan pag tibuok adlaw kang magdayeg sa Dios, wala kay punta naman imo ang pagdayeg nga gibuhat alang sa Dios. Pero kung adtuwa kas panagtigon, diya sa panagtigon kinahanglan ang pulong sa Dios. Gani si Ginoong Hesus
sa adlaw igpapahulay. Musulod siya sa sinagoga o nagwali siya. Bisan si Apostol Pablo sa panahon sa adlaw igpapahulay, tuwa sila dito sa sinagoga o nagwali sila. Wala sila mag-awit. Naghimo sila pagpanudlok sa pulong sa Dios. Apan sa atong panahon karon, wala na ang pagtudlo sa pulong sa Dios nga naman tungod kay gihimo na ang mga pagdayeg. Oh, ipadapli na halos ang mga lingkuranan kay tuwa na magtsatsa na halos. Dili kini ingon nga pagpangilabot mga igsoon. Ang ato lamang nga atong gikinahanglan nga ang atong pagbuhat kanang may sibo sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana, doon na ba'y sugo sa Diyos? Mao kini ang katapusan sa tanang butang. Ang tanan na dungog na, kadluki ang Diyos o bantay ang iyang mga sugo. Bantay ang iyang mga sugo. Kay mao kani ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tibuok nga katungdanan sa tao. O ang Biblia nag-ingon nga ayaw puhay, ayaw dugangi ang basahon sa propesiya. Muna nga, dunay pagkasulti ni Apostol Pablo, nahibulong ako. Nahibulong, nganong nahibulong man siya. Tungod kay ang uban ni balitok nagto sa laing-laing balitan. Nganong, tungod kay dasig dito, nindot dito, dasig, sington ka, mura ka gasumba. Muna mga igsoon. Apan kung imong tan-awon di ay ang ilang sa pagministry ni Jesus, usa lang kaawit dayon magsermon na dayon siya sa tinagas. Oh. Gani sa pagkahulog ni Eutico sa bintana, tulok ang dana. Tungod kay taas ang pagsermon ni Apostol Pablo ni abot sa banag-banag sa kabuntagan. Imagine, tibuok gabi sila nagtuon sa pulong sa Diyos. Pero sa ato, tinuod kay ni mga igsoon, kinatinuran kay ni sa panahon sa panagtigog diya sa simbahan, diya sa lokal, diya sa tigumanan, sa panahon sa Bible study, sa panahon sa pagtudlo, gihimong pagkatug sa mga katawhan. Nga naman, nagsugod sa Bible study, tuan ang giparok ang mga katawhan. Nagwali na po. Nagpanahon na po sa wali. Bisan o gutom na ang tiyan, kutoy ng tiyan, mga alas 12 na. Ngano mang yun nga ang pulong sa Diyos, gihimo mang sleeping pills. Magparok mang yun. Ngano man. Ikaw kuno ang mo analyze. Giunsa nimo, ngano man nga niabot man na nimo ang ano. Asa man ang Espiritu sa Diyos. Muna'y mga igsoon kinahanglan imong susihon. Susihon nimo ang imong kaugalingon. Susihon nimo kung ang imong pagbuhat sibo ba sa kabubuton sa Diyos. O ang imong pagdaon nga ikaw nagsimba, tuwa ka sulod simbahan, nagparparo ka. Tuwa ba na nagsimba sa Diyos? Kung dili arumawa ang parok, magsayaw-sayaw ta mga igsoon. Kinsa ang nagsayaw-sayaw. Pagbuot sa usa ka nag-lead or sa song leader nga maglukso-lukso, magsayaw-sayaw. Nindot kaayo, pero ang gasugo tao. Musayaw ang tao. Ang mga siyap Haring David, nisayaw tungod sa kalipay. Nga ang arka sa tugon, ang Ark of Covenant nga gikan kang ubidlong nadala ngadto sa ulan.
aran lipayan niya way gikabutangan sa kalipay. Mo ni mga igsoon nga nakahimo siya sa pagsayaw sa pagdayeg sa Dios sa dihang naabot ang arkas tugon, dili sa panahon sa pag-adto sa sinagoga o sa tabernakulo. Muna kung adunay sugo sa Dios, dunay padayag sa Dios, imong pagabuhaton sama sa panahon dito sa Jericho. Sa dihang gisugo sila sa Dios, sige mag-awit kamo nga maglibot dito sa pakoral sa Jericho. Sulod sa pipila ka adlaw. Sa matag adlaw magadugang kaya sa urang adlaw usang libot. Sa ikaduhang adlaw ikaduhang libot. Nga mag-awit diha sa Dios. Amen. Amen. Dunay sugo, dunay pagpadayag, kinsa man ang baba nila, mao ang propeta. Nga mao'y gipadayagan sa Dios. Karon ang nagsugo, ang naglid sa maong praise and worship. Praise and worship pa. Propeta ba siya? Nga mao'y nagdiktar sa mga tao, nga mao'y muawit, musayaw, muklukso, mukanta. Makalapas ta mga igsoon ug wala may sibo sa kabubuton sa Dios. Nag-ingon ang Biblia, dili ang tanan kanako magatawag Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Gibalik-balik yun na nato nga naman kay mao'y pagbuot sa Dios nga ang matag usa mga buhat sa iyang kabubuton. Ang matag usa kang mga Kristiyano or alagad sa Dios gikinahanglan o gi-required nga mga buhat sa kabubuton sumala sa kabubuton sa Dios. Mao na nga gikinahanglan gayud kini nato nga ang pagsabot gikinahanglan nga atong pagasabton ang pulong sa Dios nga di ay si Ginoong Hesus kausara man day mo kanta. Oh. Kausara. Nga naman unsa man day ang praise? Ha? Unsa man day ang worship? Lahi ang worship, lahi ang praise. Kay ang pag-worship mo kadto ang paghatag na do is definite act of soul bowing with deep prostration before God. Bowing. Unya girambol, praise and worship. Pagdayeg o pagsimba. How? Ano yung mga igsuon ng kagabion? Ato kining pagabuhaton sumala sa naisulat. Kung ka na naisulat man, ato ka nang ipadapat sa atong pag-alagad sa Diyos. Dili kay ang tao mo'y atong pahimutan, kundili ang atong gialagaran. Mo'y atong tumong ang pagpahimuot sa atong agalon. Kinsa ang atong agalon? Ang Diyos. Mo ni mga igsoon ang tinuod niya na. But that's why atong gidaig siya. Atong gi-adore, atong gihatagan og dakong pagdaig niya kaniya. Dayon in kuan ra ba na siya ang pagdaig pinaagi pagkanta, no? Makadaig ka pinaagi sa pagpamatuod nimo kung unsa kagamhanan ang Dios nga imong gialagaran. In what way? Through sa imong pagtestimony kung unsa ang Dios nga nagapamuhat sa diha kanimo. Imong gipasidunggan ang Dios o gimaya niya, ha? Dili lamang sa kanta, kundi sa imong testimony nga din ikaw gipadalanginan sa Dios, gihatagan kag kaiwan gikan sa mong balatian, gisulbad sa Dios, gihatagan kasulbaran ang imong mga problema, gihatagan ka og kahayahay sa imong kinabuhi, taliwala sa kalisdanan. Ingon ni ana ang Dios nga angay natong pagadayon sa pamaagi sa pagdaig ug paghimaya kanimo. Mao ni nga
sa ato karon ang atong pagdayeg gihimo lang natong giputos diha sa awit sa yukta. Mao kana ang pagdayeg ug pagdasig sa matag sa usa pinaagi sa pagsulti sa unsa ka maayo ang Dios nga imong gialagaran. Diha sa panagtigom, diha sa Hebrewanon 10:24-25, mao kana ang bulaton diha. O kung imo man gi-address God, kana na ang mao ang pagsimba. So, nganong di man nato simbahon ang Dios? O tapos atong daykon siya. Tingano, unsay giingon sa Mateo? Ang giingon sa Mateo 6:33, mo'y unaha pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang pagkamataron. So, ano sa man ka mangita sa gingarian sa Dios? Unsaon nimo pagpangita sa gingarian? Imong ihalad imong kaugalingon kay asa ang Dios tuwa siyang gingharian. Mo ni mga igsoon, kung unsa pagkamatarong ang Dios mo kana ang atong gihatagan sa atong kaugalingon. Ha? Unsa ang giingon ni Apostol Pablo? Sa 12:1, giun sa to pagsulti. Ha? Giun sa to pagsulti. Klaro kay na diha pag-istorya. Unsa? Hebrewanon 12:1. Roma 12:1. Busa hangyon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan ug ilang punon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Mauna mga igsoon. Kinakalaruhan David. Gihangyo pagyud ang matag usa. Busa mga higsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios. Nga sa pagtugyan sa inyong lawas ingon nga halad nga buhi balaan og hinangpunon sa Dios. Amen. Nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ang halad imong itugyan ngadto sa Dios, ang imong lawas. Lord, diyan na ang hawlan. May lang tamo mo kanta, Lord, I offer my life to you. Ha? Wala. Pero wala di ay gikan na tutong basba. Kung saan di paghalad, mo ka na ang atong pagsimba. Atong ihatag atong kaugalingon ngadto sa Dios. Nag-ingon ang 95:6 sa ganing salmo, umari ka mo simbahon ta og yukbuan ka siya. Ha? Managluhod kita sa iyang atubangan. Sige, basa ha. Salmo kapitulo 95 versikulo 6 nga nasulat. Umari ka mo, simbahon nato ug yukbuan ta siya. Managluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Managluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Hangyo gyapon na siya. Invitation, umari ka mo. Simbahon nato ug yukbuan ta siya. Ha? Pero imo nang basahon nga nonsense, umari ka mo, simbahon nato ug yukbuan ta siya. Murag way kinabuhi. Pero imong hatagan og dakong pagtagad sa imong pagbasa ug pagsabot. Umari ka mo, simbahon nato ug yukbuan ta siya. Managluhod kita sa iyang atubangan nga mao ang atong magbubuhat. Amen. Lord, Dunay dakong pagbati gikan sa imong kasing-kasing. Wala gyud maghangyo, umari ka mo. Sayawan nato siya. Kay atong ihalad ang atong kagalingon. Wala. Mo kana ang atong espirituhanong pagsimba. Nagaingon sa 96. Ha? Unsa to? 9. o managsimba kamo sa Ginoo sa katahom sa pagkabalaan, managkurog sa atubangan niya tibuok nga yuta. Managkurog sa atubangan niya tibuok ngayon. Sa katahom o sa pagkabalaan. Simbahon ang Diyos sa katahom o pagkabalaan. Unsa imong bugbog pasabot anang katawag magpagwapa ka. Magpintal kay sa mong naong aron mong gwapa ka. Ha? Dili. Magpasiksik ka kay ikaw templo sa Dios. Dili. Ang
pinakalimpyo at tubangan sa Dios nga iyang makita dili imong panagway. Klaro nga pagkaistorya, ang Dios nagatan-aw sa sulod sa imong kasing-kasing. Mao na mga igsoon nga bisan pag-unsay bisti nimo, bisan pag-unsa giunsa pagritukis ang imong naong sa mga expert nga morte. Apan kun ang imong kasing-kasing dunot yuga tubangan sa Dios. Pero bisan pag-unsa kad dili ka gwapo, dili ka tinguhaunon sa ang imong panagbuhay sa mga tao, apan ang imong kasing-kasing mo'y gingon busilak ka puso. Sige, basa. Unang Samuel kapitulo 16 versikulo 7 nga nisulat, apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang Panagbuhay. nawong Nawong. kung sa gitas-on sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikpoy kaniya. Kay ang Ginoo nagatan-aw dili ingon sa makita sa tawo, kay ang tawo nagatan-aw sa panagbuhay sa gawas, apan ang Ginoo nagatan-aw sa kasing-kasing. Reverse. Opposite ang pagtan-aw sa tao ug sa pagtan-aw sa Dios. Kay ang tao nagatan-aw sa iyang gawas ug sa iyang panagway, head to foot. Head to foot ka. From head to foot, tan-awon ka, balik-balikon ka, unsa man jud ay kalidad ning tawhan. Pero ang Dios wala magtan-aw sa iyang nawong. Kung dili nagatan-aw sa imong kasing-kasing, mo ka nag-importante mga igsoon nga kinahanglan nga magaduol kita sa Dios uban sa matinuoron nga kasing-kasing. Amen. Mo ka na ang atong tinuod nga pagsimba diha sa Dios, atong yukbuan, atong ihalad ang atong kagalingon, atong yukbuan ug managluhod kita siyang atubangan. O ka na ang pagsimba diha sa Dios, ang atong espirituhanong pagsimba. Mao na ang mga igsoon sa atong kinabuhi karon. Kinahanglan nga atong pagabuhat. Tungod kay ato mang gi-address nga kita mosimba ngadto sa inag ka Domingo, ngadto sa simbahan mosimba ta, atong tumanon nga kun ikaw mayon mosimba, simbahon nato ang Dios. Diya sa atong panagtigom. Kay gani nag-order ang hari nga si Nabucodonosor nga sa nagtingog sa trompeta sa alpa o salterio o sa sikabutsi o sa bisan unsang klase tanang klaseng tulunggon, ang tanan mo hapa o musimba. Tanan yun. Nga di pa yun to Diyos. Dili pa yun Diyos. Diyos pa yun ang ilang simbahan. Apan kita nga naan nagtuo o naglaom nga ang atong nagyalagaran mo ang Diyos, apan wala nato buhati sa ingon ni ana nga pagsimba diya sa Diyos. Tungod kay ang atong na mindset, once nga tuwa na ka sa sulod sa simbahan inaga Domingo, nakasimba na ka, baka ka na siyawa. Ngano, wala nimo simbahan. Kung nga dako kayo og kalahian. Dako kayo og kalahian kung imong ikumpara sa balang kasulatan og sa atong gibuhat o gi-exercise nato sa atong pagsimba sa Dios. Kaya kung imo yung ikumpara, wala yun ka makahimo sa pagsimba. Mo ni, basin mo yun ka, naghukom na po din tawana, wa ko maghukom mga igsoon. Kaya kung imong simbahon ng Diyos, simbahon nimo diya sa katahom o sa pagkabalaan. Managahisgot ang pulong sa Diyos niya. Gihangyo ko kamo tungod sa mga kaluoy sa Diyos. Sa pagtugyan sa iyong lawas, ingon nga halad nga buhi. Ingon nga halad nga buhi. Balaan o hinangpunon sa Diyos. Balaan. Tungod kay kana gipalit sa bilis sa dugo sa Ginoong Hesus dito sa
krus sa Kalbaryo aron ka nga makuha gikan sa yanang sa kasalanan. Matod pa ni Apostol Pedro, imo gikuha kami gikan sa kangikit o gidala sa imong katingalahang kayag o gihimo mo kami nga harianong saserdote. Sa English term, royal priesthood. Saserdote, pare. Harianong pare. Harianong alagad sa Dios. Yan naman, kaya ang atong gialagaran hari, mga igsoon. Pag-ingon ni Pilato, hari ka pre, sumala sa imong pulong ako hari. Apan dili ni ining kalibutana. Kay kung niini pang kalibutana ang akong pagkahari, ang akong mga katawhan makig-away batok kanila. Muni mga igsoon, diha kay dili man ining kalibutanon kun dili langit nun nga pagkahari og sa espirituhan nga pagkahari. Kita nga alagad sa Dios kinahanglan nga magahimo diha sa espirituhanong pagsimba diha kanila. Muni mga igsoon nga kinahanglan imong masabtan kana. Kay nganong nga na para sa espirituhanong pagsimba, tungod kay ang atong gisimba dili tao, dili binuhat sa tao, dili binuhat sa Dios, kun dili ang magbubuhat nga mo ang atong Dios. Kay ang Dios nga atong magbubuhat ug manuluwas, siya nagaingon, ang Dios espiritu o ang magasimba kaniya kinahanglan magasimba diya sa espiritu o sa kamatuoran, espiritu o sa tinuod kamatuoran. Mao ni mga igsoon, unsaon na to pagsimba, dili na to sayo sayawan, dili na to at kanta-kantahan, dili na to himuon nga magtestimony ta, dili nga mga minaw sa wali, dili nga maminaw sa pagpustay magtuon, kun dili atong ihalad ang atong lawas, banagluhod kita atong bangan sa Dios nga atong magbubuhat. Mo kada ang giingon sa Biblia, muha pa sa iyang atubangan, bisan pag mga manulunda nga nagatindog alirong sa iyang trono, misimba sila sa naglingkod sa trono o mihapa sila. Mao na mga igsuon ang form of worship. Mao kini unsa nga man kinahanglan to fall down or kneeling. Ngano tungod kay mao kana ang paghatag og dagkong pagrespeto o reverence diha sa atong Ginoo Dios. Mao na nga kinahanglan imong buhaton tanan. Ngano tungod kay matag Domingo nagahimo ka sa pagpamakak nga moadto ka sa pagsimba-simbahan aron sa pagsimba. Doon na pa'y kanta daghang panahon nga dapit ko ikaw nga moadto ta sa simbahan sa pagampo. Ang simbahan gihimong pagampo. Ang simbahan is adto ka mo simba, pero ang simbahan gihimo na lang sa pagampo. Mao ni mga igsoon, di kinahanglan nato karon alang sa pagkabot sa tibuok nga pagkamatarong nga gikan sa Dios. Naninguha ganing yawa nga mosimba si Ginoong Hesus niya aron mahimong ang yawa nga mas labaw pa kaniya. Mao ni nga di kinahanglan nato ni nga atong simbahan ang Dios. Mao kini ang tinuod nga mag-alagad sa Dios, mosimba kaniya. Kay kung dili ka mosimba, di ka alagad sa Dios. Kung wala ka makahimo sa paghimog pagsimba sa Dios, wala pa nimo ilha ang Dios imong manuluwas. Wala pa ilhan nimo ang imong Dios nga imong manuluwas. Wala siya nimo simba. Kung imo lang siyang gidahig, imo siyang gikantahan, uban sa kinasingkasing dili ka na may pagsimba.
nagahisgot kita og halad atong nyaging gabi. Kay ngano ang matag tawo nga moduol sa pagsimba sa Dios magadala og halad, magdala og hayop aron iula ang dugo sa mong iyang gihalad og makahimo nga ang iyang mga sala matabunan sa dugo sa iyang gihalad og mahimo siyang makahimo ng social pagsimba sa Diyos. Ngano man, tungod kay ang pagsimba sa Diyos, kung ikaw naay sala, dili yung kadunggon ka. Dili yung kadunggon, bisan pag mag-ampo ka rin kadunggon niya naman. Pero mayon nga no, bukakon na ka, nga, gindagampo ko sa Ginoo, nagidungog malagi ko. Sa panahon, sa tingsudya mga igsoon, di yung kadunggon sa Diyos. Mulingiw yun ang Diyos mo. Mo ka na'y katumanan sa City 21 Masbate. Ingnon ka, mapahawa, mamumuhat kag dautan. Kung ikaw kaila. Mo ni mga igsoon nga advance ta mag-isip. Mo ni gingon ma-advance mag-isip. Nga naman, kay kung dili advance ka mag-isip, basig diha ka tutog. Nagdahom ka kung wala mo dahil dili mo makabuo. Nag-iisgot ang pulong sa Diyos. Dunay dalan nga daw matarong alang sa tao. Kaya diha na-satisfy ka nga diin nindot ito kay dasig kayo. Sington doon kag dinayig sa Ginoo. Laliman kag sington doon kag dinayig sa Ginoo. Nindot kayo. Lukso-lukso, sayaw-sayaw, singgit. Singgit ang ngalan sa Ginoo. Dili na sayo. Dili na sayo. Pero kung diha sa panagpigom, imo nang gibuhat aron sa pagsimba sa Dios, sayop na pamaagi sa pagsimba sa Dios. Nga naman, wala nimo simbahay, imo lang gidayon. So, kini mga igsoon ng kagabi, atong gikinahanglan nga i-correct nato ang dili maayo. Ang sayop nga atong gisunod sa atong mga ginikanan. Nga walay pagsusi gikan sa balaang kasulatan. Gikinahanglan nato ni nga ato kining masayran diya sa pulong sa Dios ngano tungod kay ang importante matod pasuban ang importante ang mahalaga ang importante ang mahalaga mao gyud ang mahalaga atubangan sa Dios mao gyud ay pinaka-importante o wala nay laing importante nga pinaka-importante atubangan ang pinakamahalaga diya sa Dios mao ang pagsimba nimo diya kaniya. Amen. Lord. Mao gyud na mga igsoon. Kay kun dili nimo hatagan karon mahimo nimo simbahon ang Dios. Kay makahimo ka sa bisan asa. Sa imong panimalay, makahimo ka sa pagsimba. Kay mao ka na ang imong katungod o katungdanan, obligasyon nga imong simbahan ang imong Dalaygon ang Dios ni kagabion mga igsoon. Salamat sa Ginoo ni kagabion nga ang pulong sa Dios nagatug-an gayud sa angay natong pagabuhaton. Dili lamang nga kutob lang sa atong madungog, kun dili gikinahanglan gayud nato nga atong pagasay at pakisayran tungod kay mao kana ang pinaka-importante nga ikaw masayod sa kamatuoran. Ngano ang kamatuoran mao'y magahatag kanato sa kagawasan. So dalaygon ang Dios ning kagabion. Daghan karon mga igsoon. Aron lang nga mudaghan ang grupo himo og tinawhanon nga pamaagi. Tinawhanon nga pamaagi.
cancer. Battle of the band. Oh. Duna. Minoring the major, majoring the minor. Ang giingon sa Biblia, ang dutay pagpaugnat sa kusog, ang pagpaugnat sa kusog may dutay kapuslanan. Apan gihimo nga dakong event ang maong paugnat sa kusog aron sa pagdasig sa tanan. Dili ba may minoring the major, majoring the minor. Ang pagpadasig sa tanan mga igsoon mao ang kalanon sa kalag, mao ang pulong sa Dios, dili ang pagpaugnat sa kusog. Nagiingon ni Apostol Pablo nga may kapuslan, tayong kapuslanan. Dili gihimo na mag-hire na gani ang uban o mga magdudula aron lang mo present sa ilang mga kaiglesiyahan. Nga naman dunay liga, amusement, kung sa na kalingawan. Ang kalingawan dili iyas Dios, iya na siyawa. Nga naman tinawanon, yutan-on, yawan-on. Mo ni mga igsoon, kinahanglan magmata na ang matag usa kanato. Kung ikaw naninguha sa kasiguruhan o kaluwasan sa imong kalag, buhata ang pulong sa Dios. Tumana ang pulong sa Dios og imong sugton og buhaton. Nga mo'y imong gikinahanglan, nga mo'y giya sa imong pagkinabuhi, sa imong pagpangalagad ngadto kaniyo. Ngaron ikaw makatuman sa kabubuton, sa tinuod gayon o sa kabubuton sa Dios. Kay walay laing nga gisaaran nga iyang pagaluwason kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Dios. Amen. Praise the Lord. Ug kinsa katunggingon ni Ginoong Hesus nga iyang mga igsoon, iyang inahan, nagaingon siya, kadtong nagabuhat sa kabubuton sa ako sa Dios, siya ang akong igsoon. Akong igsoong lalaki, babay, akong igsoong lalaki ug akong inahan. Pero kung wala ka magbuhat sa kabubuton sa Dios, nagaingon ang Dios, pahawa, wala ko gayon kabuhay. Mga mamumuhat ug daotan, sakit pamalandungon alang sa katapusan. Nga muna natong hugot kayo ang imong pagtuo nga ikaw nag-alagad sa Dios apan giingnan kag mamumuhat ug daotan. Nga naman tungod kay wala nimo tumana ang kabubuton sa Dios. Ang imong gi-major, ang minor, o ang imong ang minoring the major, o ang minor imong major. Wala na. Naghimot tayo ni anak mga igsoon alang lang sa atong kaugalingong katagbawan. Mo na giingon sa pagpatuyang sa ilang kaugalingong kaulag desire. Mo kanang desire, tinguha, pagtagbaw. Og ang giingon sa Judas, nagpadapat sa grasya sa Dios sa hiniwi nga paagi. Hiniwi na nga paagi. Usa nag-ingon ang buhat 28, 20-30. Ha? Atong basahon mga igsoon. Nga kana tinuod gayod kana kaayo. Mo kanay pinaka nindot nga kinahanglan imong hinuktukan og sabton ang pulong sa Dios. Nga kinahanglan 30. Ug gikan nakagayad kaninyo adunay managpanindog nga mga tawo nga mga sultig, mga binalitan aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Diri 28 sugod Tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon nga
nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Kaya na, mo ni mga igso, nag-ingon ang pulong sa Diyos. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon. Wa na mag-ingon, tagda ninyo ang uban. Tagda ninyo una ang imong tagdon, ang imong kaugalingon. Nga naman ang imong kaugalingon siguroon panlimbasugi ang imong kaugalingon kaluwas at uban sa pagkahadlok o pagkurog. Busa nagingon siya, tagda ang ninyo ang inyong kaugalingon o ang tibuok panon. Una yung tagad nimo ang imong kaugalingon. Dili unahon nimo uban. Imong kaugalingon. Masecure na gani ang imong kaugalingon. Tagdon nimo ang panon sa Dios. Nga naman kinsa man panon. Nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay. Ang Dios mo'y atong magbabantay. Mo'y nagahimo kan atong magbabantay ang Espiritu Santo. No? Sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo, kinsa man ang iglesia sa Ginoo. Ang iglesia ba nga mao ang building? Ang iglesia ba nga mao ang grupo? Nga mao ay giparehistro ngadto sa gobyerno? Nga mao ay gipasundayag, nga mo'y ilang mo'y tinuod o mo'y luwason sa Dios? Nga mao ang bisan kinsa nga magapataling o musulod o muuban ni ana maluwas. Mo ni mga igsoon nga kining iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi siyang kaugalingong dugo kadtong nakaambit sa kamatayon ni Kristo mo kadto ang iglesia sa Ginoo. Kadtong mga tao nga nagbaton sa Espiritu ni Kristo. Kadtong gikasuluban sa Espiritu ni Kristo. Sa Espiritu Santo. Siya ang iglesia. Ngano unsa man ang iglesia, puy-anan o diha ang Dios ni pulutan. So unsaon man pagpuyo sa Dios kung walay pagtagad sa imong kaugalingon og sa uban. So atong tagdon ang atong kaugalingon una. Kinahanglan nga kita atong buhaton ang angay ug sibo sa kabubuton sa Dios. Og tagdo natong uban, dalon natong uban sa maayong buluhaton diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mo kini ang maayong mga igsoon diha sa Ginoo. Nga kining atong pagsimba sa Ginoo nga pamaagi sa pagsimba mo kana ang pinakadako nga butang nga igal kalipay sa Dios. Nga naman tungod kay mo kana ang imong paghimo ug pagbuhat ug paglupo ug panan sa Dios ug imong gihalad ang imong kaugalingon diha sa pagpanan sa Dios. So sa ining kagabion mga igsoon, papasalamaton ako sa atong buhi nga Dios nga siya nagapadayag sa iyang mga pulong dinhi kanato. Ingon nga usa og mao kana ang buluhaton alang sa matalusa. Og kinahanglan nga atong nasayran og ato gayud kanang buhaton. Ngano man kinagaingon ang Santiago. What? Ang nasayod sa maayo at wala niya pagabuhata siya makasala. Ikaw makasala kung dili ka na nimo pagabuhata. Mao ni mga igsoon nga atong buhaton ang angay gayon katong nga ang Dios atong makasulat. So salamat ni kagabion sa atong nga Dios nga nagahatag kanato karon sa mga pulong nga gikinahanglan alang sa matag usa kanato. Sa ato kitas pagampo labing balaan og silimbahan ng Dios. Lord, salamat ning kagabi.
nga ikaw amahan nagpanalangin ug nagapadangat sa imong pulong nga diha gayod ang kamatuoran diha kanimo amahan og kini angay namong i-aplikar sa mong kinabuhi aron ikaw sa tinuod nga ikaw gayod maalagaran og ikaw mapasitunggan og ikaw matuboy ka na. Salamat din kagabion Lord sa imong gamit nga din ikaw nagapamuhat alang sa matag usa ka namo nga ang imong pulong magadulot gayud sa matag usa ka kinabuhi ug kasing-kasing sa matag usa ka individual Ginoo nga nagapatalingog sa imong pulong ikaw magalihok niini amahan og imon mo Ginoo nga ang imong pulong mabuhi diya sa sulod sa iyang kasing-kasing. Salamat din kagabion Lord ug dalaygon ka sa ulit tapusan sa Jesus. Amen. So dalaygon ang Dios ing kagabion mga igsoon. Salamat sa inyong pakig-uban kanamo ning atong tulunganon nga mao kini ang the word of truth nga kami nagpapasalamaton diya kaninyo sa inyong pagduyog o pagpakig-uban kanamo sa paghisgot sa pulong sa Dios, sa pulong sa kamatuoran nga mao kana ang magadala kanato sa kaluwasan. Tungod kay mao kana ang importante alang sa Dios. So dalaygon ang Dios na kami magapadamilit na kaninyo uban sa kong anak sa Salmo kini inyong igsoon ug igala si Brother Dandan Lacerna magapadamilit kaninyo ang nga magayon ang Dios magapadalangin kanato. Daghang salamat.